gawa. Pitia ba sa pasahero ni pare? Ay ganda. Pre, ako'y pitia na pre. Pitia jud sa konseksoy. Pre, haya-haya ni mo eh. Piti kayo mong pasahero ba? Takar mga ako mo tong uyab. Soroy, di ko mo tungay mo atong uyab. Pasahero, guro to ni mo. Ako lagi tong uyab pre, dugay na mi ato pre. Hindi ko mo to ni mo, swerte na kay kag makauyab ka to, kagwapa ato. Wa kay salig na ako pre. Wadyo taon ko'y salig ni mo pre, naong pa lang ni mo daano, puro sabot-bot. Grabe pre, wa ka kahiring pre nga grabe ang ana sa kuwa pre oh. Ay sus, nagtinikal na po ka ba? Ningani na lang pre. Wa kay salig na ako, dalo na ko nya. Sige daw be, dala daw, para mailan ba? Wala jud ka pre. Wa kay salig na ko pre. Oo, naabot ang chicks oh. Naabot malagi ka. Ayan, nakalimot ko sa complete eh. Dalayaw. Oo, tanawa ra, pasahero raman day na nimo. Kaya, una na ko si Moha. Salamat kayo. Lasgaw na booking pa jud ko da. Pre, una na ko pre.